Pipila ka landslide ang natala sa Cotabato Province atol sa kusog nga ulan kagahapon. Sumala sa PAGASA, ang mga pag-ulan sa Mindanao dala sa Intertropical Convergence Zone o ITCZ. Ani report. Natabunan na sa yuta og tubig baha nga dunay mga bato ang sementadong highway dinhi sa Barangay Green Hills sa President Rojas sa Cotabato Province dihang midahili ang yuta ato sa kusog nga ulan Lunes sa hapon. Busa wala una paagii ang maong kalsada nga nagsumpay sa mga lungsod sa Antipas ug President Rojas. Nagpahigayon na og clearing operation ang DPWH ug LGU aron malimpyuhan ang dalan sa nakababag nga baga nga lapok. Tungod sab sa kusog nga ulan adlaw Lunes, natabunan sa midahiling yuta ang kalsada nga nagsumpay sa Barangay Napaliko ug Binuungan sa Arakan Cotabato. Sumala sa Arakan LGU, ana sa 50 metros ang gitas-on sa natabunan ato sa landslide Martes sa buntag. Nagpadayon ang clearing operation sa lugar ug wala una gipaagian sa mga motorista ang maong kalsada. Wala sa PAGASA, Intertropical Convergence Zone o ITCZ ang hinungdan sa mga pag-ulan sa Mindanao. Base sa datos sa Metro Weather, halos tibuok Mindanao ang ulan nun. Dunay kusog ng mga pag-ulan sa Zamboanga Peninsula, Northern Mindanao, Caraga ug Davao Region. Busa magbantay sa mga posibleng pagbaha ug landslides. Ako si Sara Hilomen Velasco para sa One Mindanao.